What's up guys? Welcome sa Alboy TV o kung bago pa ka din, subscribe sa akong channel. Karon na ipakita sa inyo ang 5 ka klase sa mga trabahante. Number 1, tapulan. Mao ni siya ang trabahante nga bisan na ay stock, bingon lang yung wala. Kapuyan lang gid ko. Yes sir. Ano size ani? Ay ganito sir, wala na ni sir. Display na ni sir. Oh, display na lang na kana siya nga design. Tingnan na. Kanina po may size ani. Kani siya. Ay wala na ni sir. Wala na siya stock. Display na. Wala na ni sir. Sinyo gudi nga daw paki-check daw po kung napa may size dito. Wala na din na sir. Promise ko. Wala na siya stock. So wala yung bodiga dayo sa sulod ana. Puros pahomot sir. Wala sa nina. Kada yung bodiga ha ipa-close na ninyo ha kay maglapol wala po yung mga sizes diri mga baligya. Ah sige sir. Number 2, magpuro. Kana bitang ikaw ang mapalit, pero siya ang mapili. Yes sir, good morning. Si Ato sir. Kalo mo sir. Ayaw na sir. Dili na bagay sa mo sir. Kaya na sir ay kaning green. Bagay na sa mo sir. Pero bagay mo sa. Ay black sir. Ay lain gina sir. Dili siya bagay sir. Kani yung green bagay sa mo sir. Kani palita sir. Kani mo sir. Number 3, sige o tulog. Mauli siya ang trabahante nga pirmi bilan. ML Pamor. Excuse me. Oh no. Excuse me. Excuse me. Kani sir, tsara ka na sir. Bagay ka na mo sir. Kuan sir kanang potol. Kani sir kanang blue. Bagay sa imong color. Number 4, tabian. Kani, dili ni siya mabuhi kung wala'y kauban. Dili mawala kape. Kabalo ka day. Dito sa mga pag-grabe. Kabalo ka ang sunis. Excuse me. Grabe. Sige magtabi na lang tayo. Hindi na lang tayo magtrabaho. Magtabi na lang tayo. O number 5, sip-sip. Dili ni siya mawala sa trabaho. Magpalakas. Mandaot. In short, mapaglaman. Sir, good morning sir. Kanang good morning. Sir, nakoy sulti na mo sir pa. Atong si James bitaw sir kay napisting siya pahumot gani ha sir. Yang gi-spray bag daghan kay gamit niya sir. Mao kato ang 5 ka klase sa mga trabahante. O sa mga nakarelate, ikaw sila. Comment. Daghang salamat. Kaya to. Nalimot. Sige, salamat sir.